sa mga balita nga nahangpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Kanhi Hepe sa Digos City Police apil sa mga persons of interest sa kamatayon ng Kapitan Oscar Dodong Bukol. 10 DC buses bubiyahin na sa Davao City sugod sa unang simana sa Disyembre 2025. Sa detalye sa itong mga balita, nalakip na sa persons of interest ang girelieve na Hepe sa Digos City PNP sa pagpusil patay kang Barangay Cres de Mayo Kapitan Oscar Dodong Bukol. Apisag siya sa 21 ka mga intel operative sa Digos City PNP nga gipailaom sa paraffin test. Aniyang report ni Eugene Hinutan. Ginasubay na sa SITG ang lain-laing anggulo sa pagpusil patay kang Kapitan Oscar Bukol Jr. sa Barangay 3 de Mayo, Digos City, Davao del Sur, nitong Martes sa gabi, Nobyembre 25, 2025. Lakip ni ini ang ilang panaglali sa Hepe sa Digos City Police na si Police Lieutenant Colonel Peter Glenn Ipong. Tanat pala ko. Ako mangutana sir. Laaba kay knowledge ato. Kapintulo kasi mana ay hagipusil patay si Bukol. Na-upload pa niya itong Nobyembre 3 ang video sa pakiglalis niya sa Hepe sa Digos City Police na si Ipong. Nailhan si Bukol nga nagabatiko og mga pulis o politiko. Sa laing video, gibalikas pa sa kapitan si Ipong. Nga mga kriminal, meron kong gipandakot. Piha ka! Usa si Ipong sa mga persons of interest sa Davao del Sur PNP na na-relieve na sa pwesto human sa pagpamusil. Immediately, I ordered the relief, for the administrative relief of the Chief of Police. This is to give way to the fair, just, and an impartial investigation sa insidente. So, I have already reassigned him to the regional PIHAW para doon na siya sa amin doon at doon muna siya hanggang ongoing ang ating pong investigation. That way, hindi walang pwedeng makagulo o maka-influence yung kurso ng ating pag-iimbestiga sa kaso na ito. Sumala sa Davao del Sur Police Provincial Office, lakip si Ipong sa 21 ka mga pulis sa Digos City nga gipailawom sa paraffin test. Actually, yung paraffin test hindi lang naman si Police Lieutenant Colonel Ipong ang nag-undergo, pati yung lahat ng intel operatives at saka yung security escort niya, pati yung driver niya. So all in all, 21 sila lahat na nag-undergo ng paraffin test. Gipasalig sa Police Regional Office 11, patas og balanse ang himong investigasyon. Subayon nila ang tanang posibleng ugat hinungdan sa pagpusil patay kang Bukol. Hilabi na ang mga taong gihinganlan sa kapitan sa iyang mga live streaming sa social media. Yung mga posible pong mga pinag-ugatan po nito ay mga posible mga hindi pagkakaintindihan. Kung nakikita naman ninyo sa social media ni Kapitan Bukol, ay tayo na rin makikita niya rin yun na tayo po ay may mga kanya-kanya mga haka-haka o kuro-kuro doon sa mga nangyari na yun. Kaya po lahat naman po yun ay binibigyan din po natin ng importansya sa ating investigasyon. Apil sa mga giimbestigahan sa Special Investigation Task Group ang mga ginapatiko sa kapitan ng mga politiko o personalidad. Makatabang sa investigasyon ang nakuha nga basyo sa bala sa crime scene aron masuta gigamit nga pusil ug kung si kinsa ang nagpaluyo sa krimen. Aminado ang pamilya sa biktima na doon na mga hulga sa iyang kinabuhi ang kapitan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Daghan na ang nagmatngon sa gipatuman nga speed limit sa Davao City kay halos 50% ang gikunod sa ihap sa mga nadakpan nga masinupakon sa balaod karong tuiga kung itandi sa milabayng tuig 2024. Ano yung report ni Peng Alinyo? Daghan na ang nagmatngon sa gipatuman nga speed limit sa Davao City kay halos 50% ang gikunod sa ihap sa mga nadakpan nga masinupakon sa balaod karong tuiga kung itandi sa milabayng tuig 2024. Ano yung report ni Peng Alinyo? 50%
Tungod sa mga gipakusgan nga operasyon sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO sa mga masinupakon sa gipatuman nga bagong speed limit sa Davao, may kunhod ang natakpan karong tuiga kung ikumpara sa niaging tuig. Sa datos sa City TMO, miubos og kaping 9,000 ang nadakpan nga nakalapas sa speed limit ordinance sa syudad. Niadtong tuig 2024, anaa sa 22,043 ka apprehension ang na-record sa City TMO samtang anaa lang sa 12,360 ang 2025 sa susamang quarter. Kini nagpasabot lamang nga daghana ang nagmatngon nga mga motorista og nasayod sa balaod hilabi na sa gipatuman nga speed limit. Apan layon niini padayon ang operasyong dakop sa mga otoridad ug uban ang mga enforcer sa City TMO sa mga motorista nga mosupak sa gipatuman nga bag-ong speed limit. Subay sa City Ordinance number 0207-23 kung speed limit ordinance sa Davao City, gisugdan ang implementasyon niadtong Enero 11, 2024. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Hinaman na sa mga Davaoenyo ang pagbiyahe sa napulo ka DC buses nga gilusad kagahapon adlaw Nobyembre 27, 2025. Nagpagawa sa sabong rota gikan sa LTFRB sa agian nga dalan sa bus nga mobiyahe atol sa peak hours gikan Lunes hangtod adlaw Biyernes. Anyang report ni Eugene Hinutan. Sugod sunod semana Desyembre 5 ning tuiga, mubiyahe na ang napulo ka DC bus sa syudad. Dungan sa pag-abli sa Pasko Fiesta 2025, Nobyembre 27, ang paglusad sa lokal na gobyerno ug Davao City Bus Project Team sa pagsugod sa biyahe sa mga DC bus. Daghang Davaoenyo ang siguradong makabenepisyo sa libreng sakay sa DC bus. Mubiyahe kini gikan Lunes hangtod Biyernes atol sa peak hours alas 6 hangtod alas 10 sa buntag ug alas 4 sa hapon hangtod alas 9 sa gabii. Ang mga rota nga agian sa DC bus sa southbound mao ang Turil to Guillermo Torres o Sandawa, Turil to Rojas, Mintal to Sandawa, Mintal to Rojas ug Bangkal to Rojas, samtang Buhangin to Rojas via ang Leongto ug Ar Castillo sa northbound. Nahimutang sa 124 ka mga location sa syudad ang bus stop signages alang sa DC bus kung Davao Interim Bus Service. Ang 12-meter low floor na DC bus adunay mga modernong features sama sa automated passenger counter, CCTV camera, alang sa seguridad sa mga pasahero. Duna kini 45 ka regular seats, 15 ka standing areas ug 2 ka designated seats alang sa persons with disabilities kung PWDs aron hapsay ang pagsakay. Matag unit nagkantidad og 9 million pesos. Ang lokal ng gobyerno ang nagpundo sa proyekto. Ang DC bus kabahin sa pampublikong transportasyon sa syudad. Gilauman nga makahatag og mas komportable, luwas ug accessible nga serbisyo sa transportasyon ang mga bus. Ang Davao City Overland Transport Terminal ang temporary bus depot sa mga DC bus. 22 ka mga kani-jeepney drivers ang gipailawom sa training aron maoy mo maneho sa mga DC bus. Mga benepisyaryo sila sa Social Development Program sa Davao Bus Project. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Pasko Fiesta 2025 celebration sa Davao City, giablihan na! Kasaligan! Durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning siyudad sa Davao. Duna usab sila showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulat, Genie na! Dumi. Una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadahuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Minsan mo ang lain-laing unit sa mga sundalo sa mga aktibidad sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Apil sa nananom og sidling sa Kawayan, ang puwersa sa 73rd IB sa Lon Masla River sa Malapatan, Sarangani Province. Samtang puwersa sa 39th IB miduyog sa tree planting activity
sa Barangay Managa sa Bansalan, Davao del Sur. Anyang reporti Peng Alinyo. Dungan sa pagsaulog sa Monato Festival 2025 sa Sarangani Province ang pagpananom og usa ka libo ka seedling sa kawayan nga giorganisa sa Reforestation and Development Program sa PLGU Sarangani pinaagi sa Penro nga gipahigayon daplin sa Lun Masla River nga nahimutang sa tunga-tunga sa Barangay Lun Masla ug Barangay Lun Padido, munisipalidad sa Malapatan. Ang aktibidad gisalmutan sab sa mga sundalo sa 73rd IB 10th ID nga nagprotekta sa kinaiyahan. Ang Monato Festival 2025 adunay temang kultura natin, lakas natin. Ang tree growing activity apil sa tinguha sa RDP 1 Million Trees Project nga ang tumong mao ang paghatag og proteksyon sa tinubdan sa tubig sa probinsya. Giluyugan sab sa sundalo sa 39th IB ang tree planting activity sa mga estudyante, faculty members sa UM Bansalan College kauban ang Menro, MDRRMO ug LGU nga gipahigayon sa Sitio Balagunon, Barangay Managa, Bansalan, Davao del Sur nga kabahin sa pagsaulog sa National Environmental Awareness Month. Lain-laing similya sa punuan sa kahoy ang gipangtanom sa lugar. Gipasabot sa 39th IB ng ilang paglangbigit sa aktibidad usa ka proactive support sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Kabahin sab kini sa programang Sagip Kalikasan 2025. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Giablihan na ang selebrasyon sa Pasko Fiesta 2025 sa Davao City. Highlight sa opening sa selebrasyon ang mensahe ni Davao City Mayor Sebastian Bastet Duterte nga kalinaw o respeto sa matag usa o ang mga nahimong proyekto sa syudad. Anyang report ni Eugene Hinutan. Formal na nga giablihan sa lokal ng gobyerno sa Davao City ang Pasko Fiesta 2025 Huwebes sa gabi, Nobyembre 27. Kitambungan mismo nila acting Mayor Sebastian Bastet Duterte ug acting Vice Mayor Rodrigo Rigo Duterte II, City Administrator Attorney Francis Macoy Layug ang tinuig nga aktibidad kauban ng ubang opisyal sa lokal nga gobyerno. Paskong Davaoenyo, Paskong Pinoy ang tema sa selebrasyon karong tuiga. 3, 2, 1! Si Mayor Baste ang nangulo sa pagpasiga sa higante nga Christmas tree ug mga Christmas lights sa San Pedro Square. Mensahe sa mayor ang kalinaw, respeto, pagkadisiplinado ug pagkamahinatagon sa matag Davaoenyo. Ang Pasko gani maghinatagay, di ba? So kita mga Davaoenyo na ilhanta nga mahinabangon, disiplinado, values ang atong ginastoryaan dere. Kalinaw labi na Pasko. Gi-highlight ni Duterte ang mga proyekto karon sa Davao City sama sa DC Bus, Bypass Road ug ang Bukana Bridge. Gihangyo usab niya ang publiko nga ampingan ang mga proyekto nga giimplementa sa syudad. So ako hangyo lang ampingan nato ni siya, dili nato baboyon, nailhan ang mga Davaoenyo nga mga limpyado ng mga tao ug responsable. So kana sa paggamit sa ato ang mga pampubliko na mga sakyanan adto po ng buhaton. We will behave as expected of us. Dungan sa pagsugod sa mga aktibidad sa Pasko Fiesta, mao ang hugot nga monitoring sa Davao City Police, Civil Service Unit, Public Safety and Security Office ug City Transport and Traffic Management Office. Gipahinumduman ang publiko nga mosunod sa mga pulisiya nga gipatuman aron hapsay ug malinawon nga masaulog sa tanan ang mga kalingawan sa Pasko Fiesta. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.
naghipit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Anas duga mga balita, bisitahan ang website ng www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines, ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sa masasunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!